May buntag sa ato atanan, aniya na pud kita nining adlaw Sabado aron sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Igsoon, kumusta naman ka? Hinaot pa nga sa matag adlaw nimong pakigbisog, ikaw magmadaugon diha sa Ginoo. Uban ang pagsalig nga dili kaniya biyaan, dili kaniya pasagdan. Doon na kita'y daghang mga pagsulay, mga kasakit, mga pagtintal, apan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo ug may kahadlo kaniya magmadaugon gayon. Sa dili pa kita magsugod igsoon, magampo usa kita, mga muyo kita ngadto sa atong buhi nga Dios. Atong iduko atong mga ulo, magampo kita ngadto sa Ginoo. Ginoong Dios, nagaduol kami kanimo karong buntag. Salamat kaayo Ginoo sa imuhang grasya. Salamat kaayo Ginoo sa imuhang gugma. Sa laing adlaw imong gihatag kanamo. Ug ang akong pag-ampo Ginoo nga sa amo ang pagpamalandong sa imong pulong karong buntaga. Imo kaming dasigon, panalanginan. Ug imo kaming tagaan og kusog sa among pakigbisog nining kalibutan. Ginoo nga akong pag-ampo Lord nga ang tanan nga mamati nining pulong nimo Ginoong Dios ma-encourage magmadaugon sa tanang pagsulay nila silang kinabuhi. Salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Igsoon karong buntag atong pagatunan nato igsoon ang usa ka bahin sa kasulatan nga magpahayag nga kung kita aduna kitay kahadlok sa Dios, aduna kitay pagsalig sa Ginoo, aduna yung mga panalangin nga iyang ihatag dinhi kanato. Atong ablihan natong Biblia sa Salmo 128 bersikulo 1 hangtod sa 6. Atong basahon ang pulong sa Ginoo. Bulahan ang tagsa-tagsa nga may kahadlok ang Jehova nga nagalakaw sa iyahang dalan. Kay ikaw magkakaon sa kinabudlayan sa imong mga kamot, ug magmalipayon ikaw, ug adunay kaayuhan uban kanimo. Ang imong asawa mahimong ingon sa mabungahon nga paras, sa mga kasuokang dapit sa imuhang balay. Ang imong mga anak ingon sa mga tanom nga olibo nga magalibot sa imong lamisa. Ug ania karon ingon niini pagapanalanginan ang tao nga may kahadlok kang Jehova. Si Jehova makapanalangin kanimo gikan sa Sion ug masud-ong mo ang kaayuhan sa Jerusalem sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Oo, masud-ong mo ang imong mga anak sa imong mga anak. Og ang pakigdait ibabaw sa Israel masud-ong mo. Atong tun-an karong buntag ang mga panalangin nga madawat sa katao nga adunay kahadlok sa Dios. Apan sa dili pa niana atong tan-awon ang gisulti dinhi sa pulong sa Dios. Kung ato kining basahon diha sa English translation, aduna kini gitawag nga heading nga Song of Ascents. Unsa man ang Song of Ascents? Mo kini ang awit sa dihang nagatungas sila, nagasaka sila padulong sa Israel, sa Jerusalem. Ang lungsod sa Jerusalem nahimutang sa bungtod ug ang mga Hudiyo nagabiyahe padulong sa Jerusalem para sa tinuig na festival. Traditionally, ug nagaawit niining mga awit sa pagsaka or Song of Ascents o sa dalan nga tungason padulong sa lungsod. Ang titulo gihatag sa mga series of hymns tungod kay sila gigamit sa mga pilgrims, mga langyaw, mga travelers going up to 3 annual feast of Jerusalem. So makita nato igsuon kini nga awit nagpahayag nga ang matag magtutuo sa Jerusalem sila sa dihang nagauli sila padulong ngadto sa Jerusalem, moadto sila kay mao na ang sentro sa ilahang
templo, sa ilahang pagtuo, didto sila moadto aron sa pagsimba sa tinuig nga piyesta diha sa pasalamat, pagampo o liupo ngadto sa Ginoo. Nganong gitawag man kini o awit alang sa pagtungas tungod kay ang ubang tradisyonal nga pagtulunan kini nagpahayag nga kini ginaawit sa mga Hudiyo niadtong sila nabihag sa ilahang mga kaaway. Ug sila sa ilang pagpauli mo bakta sila, mo biyahe sila og sa ilang abot na dito sa Israel, sa nasod sa Israel, padulong na sila sa lungsod sa Jerusalem. Patungas sila nga musaka dito sa lungsod. So, igsuon nindot kaayo kini kay kini nagpahayag nga ang pagpangalagad sa Ginoo dili lalim. Sama kini sa usa ka traveler o sa usa ka kanang magbiyahidor dinhi sa kalibutan sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Sama kita nga nagabiyahe padulong sa yuta o sa dapit nga gisaad sa Ginoo. Ug diha sa dapit sa dalan sa atong pagbiyahe dunay daghang mga pagsulay, dunay daghang mga kalisdanan nga atong atubangon. Apan salamat sa Ginoo kay dili kita niya biyaan, dili kita niya pasagdan. Kini nagpasabot po digsuon nga kining maong awit nagpahayag po nga ang pagbiyahe padulong didto sa atong destinasyon dito sa langit, didto sa dapit nga gitagana sa Ginoo dinhi kanato, dili kini pwede nato nga biyahion o lakton nga mag-inusara. Importante nga aduna gid kitay kauban. Importante nga aduna gid kitay kadungan sa atong paglakaw. Wala kita mag-inusara sa atong biyahe na nag-uban ang Ginoo nato, naapod ang ubang magtutuo dinha uban kanato. Mo na nga bisan tuod malisod ang biyahe, malisod ang panaw, padulong ngadto sa dapit nga gisaad sa Dios dinhi kanato. Apan adunay kasiguruhan nga dili kita mag-inusara tungod kay ang Ginoo mag-uban dinhi kanato. Ug tan-aw nato ang mga panalangin nga gihatag sa Dios sa mga may kahadlok ngadto kaniya. Ingon pa dinhi sa pulong sa Ginoo bersikulo 1, bulahan ang tagsa-tagsa nga may kahadlok ang Jehova nga nagalakaw sa iyang dalan. Ingon pa dinhi bulahan. Ang pulong bulahan gibalik-balik kini dinhi nining waong kapitulo 4 times. Sa original nga pulong gitawag kini sa duha ka translation, Iser or Barak, no? Ang word Iser mabulahan, malipayon o kanang pagapanalanginan o tagaag pabor. Mo na ang pulong Iser o Barak. Magmalipayon sa ato pa kung ato ning i-translate sa maong translation, magmalipayon ang tao nga may kahadlok sa Ginoo. Mabulahan ang tao nga may kahadlok sa Dios. Tagaan siya pabor sa Ginoo kung siya may kahadlok ngadto sa Dios. Kung ikaw Kristohanon, malipayon, dapat malipayon kang nga tao bisan taliwala sa mga pagsulay. Dunay mga kalisod, dunay mga pagsulay, labi na sa akong gingon sa atong pagtungas padulong ngadto sa dapit nga atong nga gisaad sa Ginoo dinhi kanato, dunay kalipay, dunay kabulahanan nga og pabor nga ihatag dinhi kanato sa Dios. So atong tan-awon karon nga ang kabulahanan o malipayon o pabor para sa tagsa-tagsa. Ingon dinhi bulahan ang tao, no, sa kapitulo 6
giingon dinhi bulahan ang tagsa-tagsa nga may kahadlok sa Dios. Okay? Bulahan ang tagsa-tagsa. Kini nagpasabot igsoon nga available ang kabulahanan, ang kalipay, ang pabor sa Dios sa tanan nga magpasidungog o mo tahod sa Ginoo, makadawat niining maong panalangin. Panalanginan sa Ginoo ang matag usa nga musalig, mutahod ug may kahadlok sa Dios. Dili kini dependent kung sa imong rasa, sa imuhang Amerikano ka ba, Israelita ka ba, o unsa man ka ba, Pilipino ka ba, Tagalog ka ba? Wala kini depende sa imong rasa, sa imong klase, sa imong edukasyon, o bisan pa sa imong intelligence, no? Ang kalipay, kabulahanan, wala kini gihatag ngadto lamang sa mga adunahan o sa mga gamhanan o mauswagon. Pero giingon din bulahan ang tagsa-tagsa. Blessed is everyone, no? Blessed is the man that fears the Lord. Whatever your state is, whatever your condition is, if you are fearing the Lord, if you trust in Him, you will be blessed. And so on. Unsa man ang imuhang kahimtang karon, kung ikaw magtotoo, ang tawag sa Ginoo sa imuha magmalipayon ka, naa ang iyang pabor nga kanimo ug mabulahan ka gayud. Tanahon pa nato igsoon. Ingon dinhi may kahadlok kang Jehova. Ang pulong kahadlok usa kini kapagbati nga mo alsa o moabot dinhi sa ato ang mga dughan, sa atong kasing-kasing, sa atong hunahuna tungod kay adunay danger o dautan o kasakit, whether the threat is real or imagined, no? Dili magagad ang maong pagbati kung tinuod ba o dili, pero moabot ka na dinhi sa tua tungod kay adunay gibati nato nga kakuyaw, kadautan o kasakitan. So makita nato igsoon nga kining kahadlok, no? Usa kini kapagbati, usa ka distressing emotion. Kita doon na tayo daghang gikahadlukan sama sa krimen, mga auto accidents, mga devastating storms, mga hailstorm or typhoon, Yolanda typhoon, coronavirus, mga chemical weapons or mass murders, terrorists, mga earthquakes, si Satanas mismo. Kita mahadlok pod nga basig moabot adunay dakong bomba nga mubutod dinhi duol kanato sama nahitabo sa Lebanon. So makita nato igsuon nga kining kahadlok nag-usahay, nagdepende, no, sa mga butang nga atong gikahadlukan o kaning mga butang nga moabot kanato, whether it is in danger, pain or evil. Sa Griego gitawag kinig phobos. Diha nato makuha ang pulong phobia, no, which means terror or dread, no. So ang phobio doon na po ang phobos, doon na po ing word kana sa Griego nga ang meaning ni ana usa ka matinahuron nga kahadlok. Sama sa nahitabo diha sa Mark chapter 6 verse 20, naghisgutan ang pulong sa Dios nga ang mga tao nagbaton og kahadlok, reverential fear, no, matinahuron nga pag-ampo. Kung moingon ang Biblia kahadlok sa Dios, kini nagpasabot magbaton og halawong nga respeto ug matinahurong kahadlok o kataha sa gahom sa otoridad sa Dios. Hindi bulahan ang tagsa-tagsa nga may kahadlok sa Dios ug nagtuman sa iyahang
kamanduan or kasuguan. So dito sa maong bersikulo gihubad ang pulong kahadlok. Ang mga tao nga may kahadlok sa Dios nagatuman sa kasuguan sa Ginoo. Ug sila nagabaton og halawong nga respeto sa pulong sa Dios. Matinahuron sila ug may kataha sila sa gahom sa Ginoo. So makita nato igsuon nga kining kahadlok nga giisgutan dinhi usa ka positibo nga kahadlok. So kini nagpahayag og kanang dili negative. Ang negative nga kahadlok kana bang bisag anino lang gani nimo o sa hunahuna pa lang nimo nahadlok ka na tungod kay adunay nadungog nimong balita o istorya. Mao ka nang negatibo. Usahay ang tao gamay kayo pero sa dihang danagan sa kahayag ang iyang anino mudako ug ang pagtan-aw sa uban nga kanang tawhana nga bisag gamay pero sa iyang anino usahay mahadlok ta sa atong anino. Ang kahadlok nagaila sa Dios og sa iyahang mga maayong intensyon. Og ang kahadlok naga-produce kini o nagagikan kini gikan sa pulong sa Dios sa Psalm 119 verse 38 o Proverbs chapter 2 verse 5, no? Gikan kini sa pulong sa Dios ug kini nagaila sa mga maayong intensyon sa Ginoo dinhi nato, no? Ang kahadlok dili kana bunga sa pagpanghulga, kundi ang kahadlok nagagikan sa pulong sa Dios. Sa diyang mamati ka sa pulong sa Ginoo, bation nimo ang pagtahod, respeto ug kahadlok kaniya. Tungod kay adunay gisulti ang pulong sa Dios, may tungod kinsa ug unsa ang Ginoo. So pero para sa mga unbeliever, ang kahadlok sa Ginoo is a fear of judgment of God and eternal death, which is the eternal separation from God. That is what we find in the book of Luke, the Gospel of Luke chapter 12 verse 5. Pero sa mga magtotoo, the fear of God is something much different. Lahi ta. Igsoon, kumusta man? May kahadlok ka ba sa Dios? Matingala ka, mayroon kang hadlok man ko sa Ginoo, pero may panalangin. Siguro doon ay problema. Ang imong kahadlok dili pagtahod. Tahod, nahadlok lang ka sa iyahang judgment o sa iyahang eternal nahadlok ka sa eternal death nga abuton diha kanimo. Nga mao ang eternal separation from God. Pero kung ikaw may kahadlok sa Dios, lahi dunay panalangin nga madawat nimo. Ingon pa sa Proverbs chapter 1 verse 7, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Until we understand who God is and develop a reverential fear of Him, we cannot have true wisdom. No? So makita nato nga kining maong kahadlok nga giingon dinhi, nagpahayag kini sa ka positibo nga pagkahadlok o kini makaplagan o makita nato diha sa pulong sa Ginoo. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Igsoon, atong tan-aw na usab karon nga kining kahadlok mo kini basihan sa ato ang paglakaw diha sa iyaha o pagpangalagad o paghigugma sa iyaha. Muna giingon dito, bulahan ang tao nga may kahadlok sa Dios ug nagalakaw ug nagakinabuhi sumala sa iyahang kabubuton. Okay? So tanaw nato igsoon ang mga nagkalain-lain nga panalangin, no? Tanaw nato. Apan hinumduman nato kanunay nga ang biblical fear naglambigit kini sa pagsabot giunsa ka pagmahal sa Dios, apan nagpasabot pud kini kung giunsa pagdumot sa Dios ang sala o nga kini nga kahadlok para sa mga unbeliever, para sa mga dili motuo sa iyaha, taphaw ang ilahang tahod sa Dios
doon na sila kahadlok sa judgment on sin. Okay? So, Proverbs 8:13, doon ay gisulti o sabi din ang pagkahadlok ang Jehova mo ay pagdumot sa dautan, ang pagkagarbuso, pagkamapaytason, o ang tanang dautan nga dalan, og ang binalit aron, ang baba maoy akong gidumtan, ang kanang madinumtanon nga baba akong gidumtan. Okay? So, kung ikaw may kahadlok sa Dios, dili ka malipay sa sala. Ug ang sala nga gidumtan sa Dios, gidumtan usab nimo. So, unsa man ang mga kaayuhan nga atong madawat kung ikaw may kahadlok sa Ginoo? Mga una, gingon pa sa bersikulo 2, nga ikaw magakaon sa kinabudlayan sa imong mga kamot, magmalipayon ka, o ikaw adunay kaayuhan nga madawat. No? Ang unang panalanginan ng imong trabaho. Kung ang imong trabaho makapahimuot sa Dios, kung ang imong trabaho nakabase diha sa kabubuton sa Ginoo, adunay panalangin. Ingon dinhi magakaon ikaw sa gikabudlayan sa imong mga kamot. Moingon ka, Pastor, dugay na ko ng nginabuhi, nagtrabaho, pero wa man gyud panalangin nga nigaabot sa kuha. Ang ako ang paningkamot, igo ra na akong ibayad sa akong mga utang, ibayad sa mga tao, igo ra na akong kaunon. Pero igsoon, ano na kung wala kay trabaho, wala kay kaunon. So ang mga magtotoo nga ginapanalanginan sa Dios, mo trabaho gyud. O ang nagatrabaho, nagapamudlay, dunay panalangin nga ilahang madawat. Ang una, ingon dinhi magakaon ikaw sa kinabudlayan sa imong mga kamot. Ug magmalipayon ikaw sa ug adunay kaayuhan diha kanimo. Tanaw nato igsuon. Nagatrabaho ka para diha sa imuhang pamilya, para dunay makaon, pambayad sa kuryente. Unsa pa? Para sa mga bill, para sa tambal, masakit kita. So nagtrabaho ta para sa atong pamilya. Unya kita pod nagatrabaho kung aduna kitay nakita sa trabahoan, kini nagadevelop ka nato og human relationship, and it gives us a sense of belonging, no? Og makita pod nato nga kini nga pagtrabaho nga panalangin, makabaton kita kasiguruhan diha sa atong pagtrabaho. Muna nga nagatrabaho ta, nagabudlay ta, tungod kay gusto kitag kasiguruhan sa atong panginabuhi. Og kalampusan, og makabaton kita og kalipay. So, igsuon, kung ikaw may kahadlok sa Dios, ug ikaw nagasalig sa Ginoo, panalanginan niya ang imuhang trabaho. Panalanginan niya ang imuhang pagbudlay. Okay? Pero ang mga tao nga walay kahadlok sa Dios, lahi ang ilang buhaton, gusto nila nga sayon nga panginabuhi, lahi ang ilahang gitawag nato og abtan, lahi ang ilang padulngan, kasakit o problema sa kinabuhi. Ikaduha nga panalangin nga dili lamang kay adunay panalangin sa trabaho, kundi adunay panalangin diha sa imuhang pamilya. Ingon dinhi sa bersikulo 3, ang imong asawa mahimong ingon sa mabungahon nga paras. So diha sa imuhang pamilya, dunay blessing ihatag ang Ginoo kung ikaw may kahadlok diha niya. Ang imuhang asawa mahimong mabungahon sama sa paras. Pag moingon tag paras o vines o kanang usa ka grapes, no, makita nato na diha sa mga gipaninda sa mall. Paras. Ingon diha mahimong mabungahon ang imong asawa sama pinungpong sa bunga. No, makita nato nga ang imong asawa mahimong mabungahon. Dili siya mangabit, dili siya magbinuang,
Dili siya mag-adto sa mga kasilinganan aron sa pagpandaot sa uban, kundili diha sa imong panimalay mahimo siyang mabungahon. Paras. Kanang paras sa pag-atiman ana igsuon, ang ginabuhat ana sa mga mag-uuma, sa mga nagatanom ana, butangan na nilag props, ilan ng tukuran, ilan ng among mahon pag-ayo. Tungod kay usa ka na ka delikado nga tanom, no? Lami mo na ginahimo ni atong unang panahon nga bino o makalipay sa tao. So sa ato paigsoon, kung ikaw usa ka mahadlokon sa Dios, panalanginan ka taga ang kagkalipay o adunay blessing diha kanimo sa imong panimalay. Ang imong asawa mahimong maghatag kanimong kalipay, mahimo siyang mabungahon. Og siya kinahanglan imuhang atimanon, og imuha siyang amumahon. Wala siya gihatag kanimo aron imuhang dagmalan, himuong sulugoon o himuong alila, wala siya gihatag sa Dios. Gihatag siya sa Dios sa imuha aron mahimong katubang nimo, partner nimo sa pagpangalagad diha sa iyaha, pagtuman sa kabubuton diha kaninya. Ingon pa ang imong mga anak, di lang kay ang imong asawa mahimong mabungahon, ang imong mga anak sama sa olibo nga naglibot sa lamisa. Mangaon mo nag-alirong ang imong mga anak sa lingkuranan diha sa Kananan. Ug sila mahimong sama sa olibo. Kumingon tag olibo, aron kana mahimong hamtong og hingkod na nga kahoy nga mahimong mapuslanon labong. Mudagan ka nagdaghang katuigan ug ang iyahang bunga, ang iyang pagpamunga hangtod sa daghang katuigan. Unsa may buot ipasabot niini igsuon? Kung ikaw mahadlokon sa Dios, kung ikaw may respeto pagtahod sa Ginoo, ang imong mga anak mahimong mo-sustain kanimo, mutabang kanimo hangtod sa imong katigulangon, ug siya naa diha sa imong panimalay, ug siya mahimong panalangin para kanimo. So diha sa atong pamilya igsoon, kung ikaw may kahadlok sa Ginoo, una sa tanan ang imong asawa mahimong mabungahon, dili lamang kay makabaton kag daghang anak, kundi ang imong asawa mahimo nimong katabang diha sa imong panimalay, diha sa imong negosyo. O ang imong mga anak sama sa olibo nga inig kadagko na nila, kahamtong na nila, sila na ang magsustento o magtabang kanimo sa imong katigulangon. Sila mag-alirong pagkanindo tanawon nga matag kaon nato sa atong talad kanana, makita nato ang atong mga anak na nagpalibot diha nato. Dili pareha ni anang usa ka panimalay nga walay kahadlok sa Ginoo. Inig abot sa pagkaon, mag-inusaran lang taon ang amahan o di ka ang inahan o ang mga anak nagkatag, nagkatibulaag. Wala magpuyo diha sa panimalay. Ngano man tungod ka ang panimalay gubot man, samok. Inig abot og bagtapok, maglalis, mag-away, dili mo tiwas og kaon ang usa, mulakaw ang usa tungod kay samok diha sa panimalay. Pero ang tao nga may kahadlok sa Dios, adunay panalangin, adunay grasya nga madawat niya, ug siya magpuyo diha sa kalipay sa pabor sa Ginoo. Dili lamang kay adunay panalangin diha sa imong pamilya o sa imong trabaho, igsuon aduna po'y panalangin diha sa imong komunidad o di ka sa imong nasod. Ingon pa ang mga sociologists, ingon sila, the family is the smallest society of our nation. It is the smallest society, it is the smallest part of our nation, pero it is the most important part of building a nation. Kung ang panimalay bungkag, ang komunidad samok og nagkabungkag pod. Dinhi sa among komunidad, dinhi sa amo ang dapit. Malipay ko magtan-aw tungod kay kami nahimo ming panalangin dinhi
ug dunay daghang mga panimalay nga nagapangalaga diha sa Ginoo. Makita nako malipayon ang amahan, inahan, ang mga anak, o makita nako nga ang among mga silingan nagakayusa mahapon magtapok magistoryahanay gikan sa trabaho. Unya matag Domingo magtapok kami aron sa pagpaminaw, pagtuon sa pulong sa Ginoo, magsimba sa Dios, mag-awit sa Ginoo. Igsuon, kung ikaw may kahadlok sa Ginoo, gamiton kaniya ug mahimo kang panalangin diha sa imong komunidad. Ingon dinhi sa verse 5, masud-ong mo ang kaayuhan sa Jerusalem ug sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Makita nimo ang kaayuhan nga nagakaylap diha sa imong komunidad. Apan ang usa ka panimalay nga ang amahan, inahan walay kahadlok sa Ginoo, ang mga inahan to nagtapok uban sa mga kaubang inahan pod, nagatungits, nagachismis, naga bingo. Ang amahan pod to sa iyang barkada, nagainom, nagadroga. Ang mga anak nagtibulaag, kung dili man sila tigpamaligya, nagabuhat og daotan. O kung sulod ka ni anang maong dapit, kuyaw kayo, delikado kayo. Ngano man, tungod kay posible himuon kang sumsuman o posible mahimo kang biktima sa kadautan. Pero kung ang community, ang ilahang mga ginikanan, ang ilahang mga panimalay may kahadlok sa Dios o sila may respeto sa Ginoo, makita nimo nga ang maong komunidad muuswag og magmalipayon ang matag panimalay. Ang mga asawa dili busy sa chismis kundi busy sila sa pagtabang diha sa mga panginahanglanon ug trabahoon sa panimalay. Apil ang ilang mga anak ug ang bana makugihon nga nagatrabaho inig uli sa balay, malipay siya makita ang iyahang mga anak nga naa tibuok nagakatigom sila. Naay panalangin. Igsuon kung ang problema sa atong nasod kining droga, kung ang problema sa atong nasod kawadon sa trabaho o unsa man na mga economic problem, igsusultihan ta ka droga, kriminalidad o unsa pa man ng mga problema nga ginasagubang sa atong gobyerno, ginasulbad sa atong gobyerno, mga human trafficking o unsa man ang mga butangan na igsuon. The solution to that problem is not tukhang, it is not even kanang more jobs or kinahanglan natong trabaho, pero igsoon usahay dunay daghang mga trabaho nga kaugalingon lang ang ginahuna kun dili kaayuhan sa kadaghanan. The solution to the problem of our socio-economic problem in the Philippines is not money, not law enforcement or death penalty, but the solution to the problem is Jesus Christ. If you have Jesus Christ in your family, if Jesus is present in the home, in the heart of every member of the family, kung naa si Jesus, ug si Jesus ang naglingkod sa trono sa matag panimalay, makita nato nga ang kaayuhan ug ang panalangin sa Dios moabot niya ng maong komunidad, moabot niya ng maong panimalay, moabot niya ng maong individual. Igsuon, kung ikaw karon nga naminaw niini, doon na kay problema sa imong mga anak, doon na kay problema sa imong asawa, doon na kay problema sa imong gitrabahoan o sa imong komunidad, igsuon, susiha daw. Ikaw, kumusta man ka na ba kay kahadlok sa Ginoo? Ang pagkahadlok sa Dios nagdumot sa sala. Mingon ka nga naamang ko'y kahadlok sa Ginoo pero wala kang gatuman sa Ginoo sa iyang sugo. Bantayan nato na igsuon. Kay bisan ang yawa ingon pa sa James chapter 2, may kahadlok sa Dios ni makadungog lang sila sa pulong sa Ginoo, magkurog sila. Pero ang problema sa yawa, dili sila mo submit sa kabubuton sa Ginoo. Susiha daw ang imong pagtuo. Ang imuhang kahadlok sa Ginoo. Basig nag-iyong ka may kahadlok ka sa Ginoo pero di ka nagatuman sa iyang mga sugo.
o ikaw nagabuhat sa mga sala nga ginabuhat sa imong mga amigo nga wala magkahadlok sa Dios. Muna igsuon, ang pagkahadlok sa Ginoo na ay panalangin diha sa imong trabaho, sa imong panimalay ug sa imong komunidad. O makita pa nato igsuon nga adunay ikaupat nga panalangin nga ato makita dinhi, di lang kay sa komunidad, dili lang kay diha sa atong pamilya o sa atong trabaho. Adunay panalangin diha sa imong kaliwatan. Ingon pa dinhi, oo, masudong mo ang mga anak sa imong mga anak ug ang pakigdait ibabaw sa Israel. So, sultihan na ka. Malipay ka kung ikaw magkatigulang na makita pa nimo ang ang anak sa imong anak, ang imong apo ug anak pagyud sa imong apo. Pila na kay edad nato ni anak. Pero mo na panalangin nga madawat sa Ginoo ni adtong mga may kahadlok sa iya. Ni adtong may pagtahod sa iya. Ang imong kaliwatan imong masudong. How blessed is the man who fears the Lord. Igsuon, dunay daghang mga ginikanan, dunay daghang mga individual nga na-cut short ang ilang kinabuhi. Wala sila kakita sa ilang liwat. Wala sila maka-experience sa mga panalangin sa Ginoo tungod kay wala sila muila sa Dios o wala sila mutahod o ni may kahadlok sa Ginoo. So karong buntag ako takang hagiton. Ako takang awhagon. Kung ikaw wala pa kaila kang Kristo nga imong Ginoong manluluwas, ilha siya. Siya namatay para sa imong sala. Ug nagsaad siya og usa ka mabungahon, malipayon nga kinabuhi. Ingon pa siya ang kawatan mianhi aron sa pagpangawat, sa pagpatay ug paglaglag. Munay tuyo sa yawa sa kinabuhi nato. Di siya buot nga kita magmalipayon, mag-alagad, magsimba sa Ginoo. Dili buot ang yawa ni ana. Muna kung aduna tay mga panalangin kawato na niya, laglagon niya ug dauton niya. Labi na kung wa tay kahadlok, number 1 kita niya nga target. Apan kung ikaw nagsalig ka sa Ginoo, kung ikaw may pagtuo kan Dios, si Jesus imong personal nga manluluwas, siya ang imong sandigan. Igsoon sultihan ta ka. Una moabot ang pagsulay diha kanimo. Moagi usa kana kang Hesus. Kung unsa iyang tugutan mo nay moabot sa imuha. Ingon pa sa Psalm 91, siya nga nagapuyo diha ilalum sa landong sa Ginoo. Panalipdan sa Dios. Hallelujah. Awhagon ta kay igsoon. Kung ikaw wala pa'y pagsalig o way kahadlok sa Ginoo, o wala pa nimo matilawi ang gisaad sa Dios, pag inulusod sa imong mga sala, balik na ito sa Ginoo. O tuuhi siyang namatay para sa imong mga sala. Mag-ampo ta. Ginoong Dios, karong buntag, nagapasalamat ako kanimo sa imong pulong. Salamat sa daghang mga panalangin nga gisaadi mo kanamo. Salamat nga imo kaming panalanginan sa among trabaho, sa among panimalay, sa among komunidad, ug makita namo ang among mga kaliwatan. Tinuod o Dios sa among pagpanaw, sa among paglakaw din hinining kalibutan, doon na kami daghang masugatan nga mga pagsulay ug kalisod. Apan salamat o Lord tungod kay wala kami mag-inusara. Sa dihang magpanaw kami tungod kay kami may kahadlok kanimo, naa ang komunidad, naa ang among pamilya, naa ang mga kauban namo sa among gitrabahoan ug ang among mga kaliwatan. Muduyog kanamo, muampo para kanamo ug hiusa diha kanamo panahon sa among mga pagsulay. Salamat kayo kanimo o Dios. Dili nimo kami biyaan. Mo na pinakanindot o Dios. Dili nimo kami biyaan, dili nimo kami pasagdan sa among mga pagsulay. Salamat kaayo kanimo o Dios. Kung aduna may usang nga naminaw karon o Dios, nga wala pa makasinati ni anang mao mga panalangin, ako nag-ampo para kaniya. Ablihan nimo ang iyang kasing-kasing, daniha siya nga kanimo o Dios, aron siya mosalig ug motuo ug magbaton og pagtahod, pagrespeto kanimo, pagpamino sa imong mga pulong, pagsunod niini sa imong kabubuton sa iyang kinabuhi. Ginoo, nag-ampo ko Ginoo.
para sa akong mga kaigsuonan nga naa diha sa jail. Lord, adunay uban kanila 12 anyos na ang uban nga naapoy uban bag-o pa lang. Ginoo, ang uban kanila nahisulod din niya ng jail o God tungod kay niadtong panahon na Ginoo nalimot sila sa pagtahod nimo, wa sila gayud kaila kanimo o Dios. Apan salamat Lord kay gitugutan nimo mga pagsulay nga maabot silang kinabuhi. Niabot sila ni anang dapitan, nakadungog sila sa mayong balita o karon may kahadlok na sila nga na kanimo. Nagasuffer sila sa consequences sa ilang mga kasalanan, pero ang imong blessing o Dios, Ginoo, ilahang madawat sa walay katapusan ug bisan naa sila sa kalisdanan, nagaagi silang mga pagsulay, dunay kalipay imong ihatag kanila. Imo silang tabangan Ginoo, ang akong mga kaigsuonan dinha sa annex dito sa female o God, ang mga kanakan nimo nga nagsali kanimo imuhang panalanginan o Dios ug imuhang tagaag kusog, bantayan nimo ug tagaan nimo may panlawas sa kanunay. Lakip na ang mga jail guards nga nawabantay kanila Ginoo. Nagaampo pug ko Ginoo para sa among mga kaigsuonan nga naa dinhi sa gawas Ginoon Dios. Labi na among mga kaigsuonan dinha sa SKS Ginoo Interiors o God. I pray para silahang manager si Brother Mark o ang iyang asawa nga nagatabang sa ilahang negosyo, ang ilang tibok pamilya Ginoo, i-bless nimo o Ginoon Dios. Tabangi sila Ginoo sa ilahang transition o Dios nga ginaagian karon nga nagagikan sa face to face ngadto sa online. Lord, we bless nga you will give them more clients and bless their company o Ginoon Dios nga kini mag-uswag aron makatabang sa daghang mga trabahante o Dios. Ang mga tao po nga nagtrabaho diha Ginoon Dios, ang imo mga anak, i-bless po sila, protection sila sa ilang trabaho, sa ilang panimalay, sa ilang community. Use them, O God, for your honor and glory, O God. I pray for our church, Davao Evangelical Church, O God. I-bless nimo, Ginoong among simba, matag Domingo, alas 10, O God. I pray, Lord, that you will protect every believer, O God, who is coming to worship you. Bisag gamay lang sila, O Diyos, nga ginaalaw, Ginoo. I-bless nimo nga mapanalanginan, O Diyos, ang mga maminaw, ang mga online services po namo, O Diyos. Ang among pastor, Ginoo, mga pastors nga nagahimo sa amo ang serbisyo, Ginoo, ikaw magapanalangin. Nagaampo o Ginoo sa among panimalay, O Diyos. Labi na sa akong anak si Jeremiah, ayuha siya sa iyahang balatian. Si Boyet, tabangi siya Ginoo sa iyahang pagpangitag trabaho, O Diyos. Si Jeremiah, Lord, Ginoo, ihatag kaniya ang tamang tambal para sa iyahang balatian, O Diyos. Salamat kaayo kanimo Ginoo. Og akong dahig ka, gihimaya ka, kay dili nimo kami bibiyaan, dili nimo kami pasagdan. Salamat kaayo kanimo Ginoo, kini tanan among gipangayo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Igsuon karong buntag, kung napanalanginan ka sa pulong sa Ginoo sa imong pagpamati niini, akong pag-ampo nga ikaw malig-on o ikaw madasig. I-share o i-like o pag-subscribe igsoon. May buntag daghang salamat.